parking sa motor 20. Nagmotor mo, sir? Ah, Then ako may guide, open yung guide. okay. 100. Ikaw may ang guide. Okay. Kanino ta? Kanino ta? Sa imo So, muna atong sakaon niya ay babaw. Let's go. Morning. Ha? Di ka magba... Oh, papicture sa tadari. Kani dinhilan ta magpa-picture. Ako Oh, mo gani. Siya, Pila ka oras sa Tomas? 15 to 20 minutes, ma'am. oh, depende. Depende sa ako. Oh, depende. Okay. Oh. Let's go, let's go. Buntag, buntag sir. Good morning. Oh. Te, kasi ngalan ni mo te? Ang Lin, sir. Lin. Lin. Wow. Simple kayo. Tipid man. Tulor ka litra. Time check 8:23. Anong ganitong 120 to muna bayran? 50 ang entrance, 20 ang motor, parking. Tapos ang guide 100. 100, wala na nailimit kung pila imong dalon. Okay na, sir. 1:10 na. May Ah, okay. So, si Ate Lynn, atong guide, kuha na ni. Kag-J's ra ni siya. Kag-J's ra iya pangayo, basta na po, mukabok. Kay 100 man. Pero ganahan sa mumuhatag tag 100 man tag usa. okay kaayo. Suko kay siya na. Okay, good kayo na, sir. Ani katunga to kumangod. Layo ba din? Kapag-kapag Pa din ay. kung misa ka pa dito, kung dito yung halfway. Sa sahat pera ta. Ano na lang. Bawaan na rin. Hindi ganag 1.8 rata na rin puto. Okay naman doon na. Okay na dito. Balik ka. Oo. Para sa, para pag-ipag niya. Ito na na, safe na dito. Kahit kayar na eh. Ano yung safe? Mabot ko kasi nito lang yun. Kayar na. Mas lisod to dito sa Buskalan. Buskalan niya maglisod magaglakaw dito sa atong hagdan nila nga din subot. May mga kay klaro kung tikangon. Oh, ha? Para nagtaas kayo. Pero buyag, taas yun. Dapat na, hindi mo ko alam halfway na dira. Oh. Kung ka bang gano'n, kadola na. At bang? Dahang sa kakaron? Dala lagi dira.
hapon dito mi og Alinsan, Toledo, Alinsan nga sa Vegetable Highway. Ayun, naog mo dito sa Argao. Mintas wa pa'y uwan eh. Nasa balay. Puyo. Pwede po mag-ubay. Out ka na mag-ubay na ito sa babaw. Hindi sa ibabaw mo. Hindi na ubos. May camping site dyan. Magkadira ang ibabaw. So Osmeña Peak is the highest peak in the province of Cebu, located in Barangay Patong, Cagayan. With its towering height of 1,031 meters above sea level, hikers would love to explore. A breathtaking view of the different landscape of Badian and the coastal view of Badian Bay, sitting along the stretch of the largest protected seascape located. Stunning straight protected seascape. That's Osmeña Peak. Whew. Barangay Patong. Ay. So, approaching sa final na akyat. So diri ang campsite. Nara. Dire. Nya pila may hangyo gid mo ani, ma'am. Last price. Kay mahal ni kana pa may bungtod nga gold o try. Saka na siya nga minerals. Kay ngano nga ina naman yung color. Asa ba na kami mo? Dio. Ang kata. Last na na. Sa Tara. kanatagan? Okay na. Para mahuman. Abi na diri ra sa tuyok. Mas hindi dito ka. Sige ko kana na kita pagkalakang na lang na nya. Kabot na tag 50 na rin Nakaabot baba. ra gid ka ma. Okay. Final push. Oh. Yang among guide kachat lang urlagwa. Yan ang list kang dadeng ilo. Pero si ma'am, bilik ko nag-ari jud nakasaka jud siya sige sa inyo diri ra ko photo. Hapoy Ha? ko. Ah. That's it. Good. Jangan lantak negro sih dulu mana? Saya gini rintangan nih. Ini sih kita kejadian sa Upan. Osmeña. Ngayon kita mo sa Osmeña. Diri si ano, president na to si Osmeña. Dire siya nagsi. Diri siya yung Soroy. Pag president niya. Then mo to gidirect na lang po siyang Yang main. sorry mo. Ayo. So, woo. Monday, July 3, 2024. I conquer Osmeña Peak. Oh, hindi ay.